anin nyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Mingon din pare, ang lakaw ka mo, natapos ng misa, paghubog-hubog mo. Second reading, ningon din he sa Efeso chapter 3 verse 10. Indot kini, ani ko manukad sa atong pagpamalandong. Ready na mo? Katong katugon, katugra mo. No? Biyaan ra mo na mo kahuman. No? Efeso chapter 3 verse 10. Una ang first reading nato karon. To the intent that now unto the principalities and powers in heavenly places might be known by the church the manifold wisdom of God. Ang dili masukod nga kahibalos sa Dios, kidaad man sa Dios, tanang kagahuman dito sa langit, mahibaw-an nato diin sa simbahan. Grabe, no? Asa na ito mahibawaan ang kahibalo sa Diyos? Asa na ito masayram ang kinaadman sa Diyos? Asa? Sa atong simbahan. Efeso chapter 3 verse 10. Munang kayunik sa simbahan, tanang kagahuman ihatag ko kanimo. Ang mga yawi sa gingharian sa langit, Pedro, igahatag ko kanimo. Din gihatag ang yawi? Wa niya gipaduplicate. Pedro, iduplicate ni. Hatagi si Kibuloy. Tanang tinuhuan niya tinukurog tao, wala kadawat o duplication sa yawi. Yun anak kang ngilngig ang simbahan nga atong gipasilungan. Amen? Unang ayaw ninyo biyai ang simbahan. Ang simbahan 1,991 years old. Pila edad sa simbahan Katoliko? Almost 2,000 years old na. Nga ibaylo lang mo, tinuhuan nga, wara kaabot, maguwang ragbitsin, maguwang ang ajinomoto. Ang iglesia ni Kristo na tukod 1940, ang ajinomoto 1909. Nauna pa niyong ajinomoto. Maraperti lang, so kuas ako ah. Inyong ibaylo ang simbahan, kapertin ng dugaya, asa na ito may bawaan ang kidaadman sa Diyos? Asa na ito may bawaan ang kaalam sa Diyos? Sa iyang simbahan. Mabitaw na, kung maminaw mo sa mga pastor, ang ilang wali opinionated, ilang kagalingong panabot sa Biblia. Di tayo nga na. Doon na tayo official teachings of the church, catechism of the Catholic Church. Naba mo yung CCC? Hoy. Kada family nato na ajoy Catechism of the Catholic Church, CCC. Nawa mo yung CCC? Wa man maningog ng uban. Pag-CC mo. Maubitaw na, yung sa inaitabo na to ron, nagdawat-dawat na ta sa pagtulunan, yagi kabilin-bilin ni Lolo. Hoy, tinoo dili. Kabilin-bilin ni Lola. Kasama ng kabilin-bilin ni Lola. Ini kasakit ninyo matumog albularyo. Tinoo, dili. Lahi na nagtinanawan ng uban na koron. Kaya ang simbahan walay opinion. Ikaw o gakodo na yung opinion. Pero ang simbahan walay opinion. Kaya ang simbahan
mao ang haligi ug sukranan sa kamatuuran at pagpakan ang ato simbahan. Amen. Unsa man muna ang pagtulon as Gino, kinanindutan na unang pagbasa, naminaw lagi mo? Puro magnagpitok-pitok lang natanin ano. Tanaw ra God, mga igsuon, mapasalamaton kita sa Dios ug amahan sa tung Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanang gasa. Unsa to? Tanang sus. Labaw pa mos na kadaog og luto ron. Tanang espirituhanong gasa. Pamingog, pipila lang kay espirituhanong gasa. Dili tihik ang Ginoo. Dili pareha nato. Yan ighalad karon ang kinagamyan mo inyo. Saruntong sinsiyo. Mga tihik ta. Tinoo dili. Ingon nitong pare sa baan ning kulikta oi. Sunod nga misa ni siya, we need to have a solemn collection. Say solemn collection, Father. Ayaw patinguga ang sibot. Kay mutingog ang sibot ron, mga tihik ta. Now, doon na yung treatise ko, no? Aron mo lambo ang ato simbahan. Time, talent, treasure. Likayi ang ikaupat nga ti. Tihik. So, balik na, ha? Ang Ginoo dili tihik. Muliwat unta tas Ginoo. Eh, na yung tapad, tihik ka. Hindiin magkanaliwat. Unsa gingos Ginoo, generous kay Ginoo. Iyang gihatag ang tanang espirituhanong na karon. Unsa ini tabo, wa ta kadawat ni ini karon. Nganong wa man ta kadawat nga sige makugsimba, Father. Gubot gihapon among pamilya. Di mi magkasinabot. Kusuki mo ampo. Pagkibayan ka na ako sa krasya. Santa Maria ng Jesus. Usang oras diri sa simbahan. Pero why maayong relasyon sa may iksuon? Uy. Mauna, nga dunay na dawat ni mo, pero wa ka mutubo sa virtue. Virtude. Uy. Ikubala na lang ang imong tuhod. Ni apil po kubal ang konsensya. Uy. Why siligan na aman ta sud sa simbahan? Uy. Lahi na mong tinanawan ako. No? Bahala mo. Unsaon man to pag-enjoy sa tanang espirituhanong gasa. Nakaroon. Para yun ang tagbasa, ha? Sa wala pabuhata ang kalibutan, gipili na kita sa Diyos. Aron maiya, diha ni Kristo. Aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Kasi pasabot nini. Mapasaylo ang atong mga sa i-connect na to sa ebanghelyo. Unsa ang ebanghelyo? Ningon ebanghelyo, busa pang lakaw kamo, malakaw sila og nagwali ang ilang mga sala kinahanglan maghinulsol sa tanan nilang kasaypanan. So konektado. Aron mawa kita yung mga sa maghinulsol kita sa dagko o gagmay na itong mga sa. Di ba? Nagsugod tag-misa, nagakumpisal ako, ayaw pa kayo mumulito. Nagakumpisal ako sa Diyos Amahan, makagagakom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Kinakasala ako o sumpay. Dako, di gamay. So, nakuha rin itong sa, di itong tapad. Nanas liturhiya, dili na ako. Kinakasala ako o dako uyamot. Unsa man? Sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angayong buhaton. Sumpay! Akong sala, akong sala, akong dakong sala. Inig-abot sabay, imong sa, imong sa, imong dakong sa. Perting gubuta. Kada adlaw simba. Bisag way misa mo simba gihapon. Uy! Nakaroon ato ng dadun. Dili na ito ipabilin ka na diri sa simbahan. Yanuman, kung kita mismo mutanaw sa atong pagkamakasasaan, unay mo hatag na ito kalinaw sa atong kogalingon. Munang mingon ang pari uman sa misa, natapos na ang misa, dadanin nyo ang kalinaw o gugma ni Kristo.
Mingon din pare, ang lako ka mo, natapos ng misa, paghubog-hubog mo. Natapos na ang misa, paglinibakay na mo. Mingon mong pare, ara, natapos na ang misa, pamauli mo sa inyong kabit. Mingon mong pare, dili, dad-una nato ang kalinaw ni Kristo. Amen? Sa unsang pagiha, maghinulsulta sa atong mga sa. Inigabot ninyo sa inyuha, isa mga away kasi mong iksuon, mga away kasi mong silingan, nga marites o mirasot. Mingkag akong sa. Akong sa. Akong. So, ayin na ninyo. Inig-uli ka ninyo, kay gabiin mo makauli karon ron, yaw-yawan mo sa inyong mister. Nga nung dugay kang uli. Taas kay wali ang pare. Pasangin lang ang pare. Una nga, balik sa to kagalingon. Huwag timan ini, maunay makapabalaan nimo. Huwag isipon ka sa Diyos nga wala kay sala. Padahin ta, ha? Ang saon man nato? Manayon. Ningon din eh. Mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan tungod sa iyang gugma. Daan ang gibuhat sa Diyos nga sagupon niya kita ya mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan nga tuyo. Daigo nato ang Diyos tungod sa iyang labihang pagtagad kanato. Sa na po iyang gisulti? Grabe ang pagtagad sa Ginoo nato. Labihan ang iyang pagtagad kanato. Ito pakpakan ng Ginoo. Sa unsang paagiha nga makita nato ang iyang grabe nga pagtagad pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo sa ato panapasaylo ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Diyos nga walay sukod. Nawa? Ang grasya sa Diyos kato dadawat, walay sukod. Grabe. Napadayon ta. Sa unsang paunsaa niya kita makadawat ni ini. Kaya daw luwas kita tungod sa kapatayon ni Kristo na sa ato pa, napasaylo ng ato mga sala, pagkadako sa grasya sa Diyos nga walay sukod. Sa tanan niyang kaalam o kahibalo, gipadayag diha sa simbahan. Tinagong laraw ngayon ang gibuhat na tumanon pinagi ni Kristo ang laraw sa Diyos na tumanon niya inigabot na sa hustong panahon. Mao ang paghiusa sa tanang binuhat diya sa langit ug sa yuta ubos sa pagmando ni Kristo. Tanawan ninyo, ang gusto sa Ginoo maghari na naanging harian sa Diyos sa itong panimalay kung nahiusa na ta. Ang gusto sa Ginoo mahiusa tang tanan. Ang binuhat sa yuta, binuhat sa langit. No? Pinaagi ni Kristo. Nakaroon, kung wag ganin mo magkaiusa sa iyong pamilya, muna na, yawa na ang nagkatibuwag sa tagsa-tagsa na to, kapamilya. Sa buhato na to, Ron. Darling, akong sa darling, no? Magpinasayloay na ta. Ya kung mangayo tagpasaylo ipakita po na to. Nga tinud-an ay putang nangayo pasaylo. Wa poy reparation. Hinahanglan mo repair ta sa damage sa dautan natong huna-huna. Sa damage sa dautan natong sinultian. Sa damage sa dautan natong binuhatan ug sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Sa unsa bang paagiha? Ya ang tanang grasya sa Dios, ang tanang gasa sa Dios. Duha niya, gasa o grasya. Kina may gifted, giruway grasya. Hoy, gifted kaayo musulti, pero hambog. Why virtue of humility? Nasamtan? Gifted og tingog, maayo kay tingog. Pero, kusog na kaayo manaway sa mga bati og tingog. Kinahanglan na itong gasa, i-connect na ito sa grasya sa Diyos.
mao nay motubo ta sa virtues, heroic virtues. Kay daghag tigsimba pero bati kay kinaiya, tinuod dili. Di makaog iro ang taras. Astang iro giluod. Nga tag-as kay nubinahan. Uy. Ano man do na sa gift sa pag-ampo, sa devotion, pero wa siya motubo sa bertud. Dili man makapasantos ni mo imong gift. Ang imong gasa, dili na may makapasantos ni mo. Ayaw mo tabi, gasa man na. Kanang imong kidaad man, gasa na. Pero wa gani kay virtue, bertud, you are nothing. Sa pamamang gasa. Una, kung dili ni mo i-connect ang gasa sa grasya, rambula ang gasa. Kung sa'yo mabasa, saan? Daghan ka ron ni sikat tungod sa ilang gift. Talented ka ayaw mo sayaw, talented kayo mo duwa o basketball, talented ka ayaw sa pagka-artist. Pero wa sila'y grasya. Na, karon, asa na to madawat ang grasya? Sa seven sacraments. Kinsa may makahatag sa sakramento? Kinsa may maka-administer sa sakrament? Tanang kaparian. Tupagpakan ang atong kaparian. Ang gahom sa pari, wa sa sukod. Nasaan man nindo uling uban ron? Tuwa naman sa albularyo. Nagpatuto. Doon na pakapin hukaw. Ayaw kaligo. Sood sa tulog kaadlaw. Kay ang albularyo di ay di pud maligo. Kausara maligo sa usang tuig. Manay duuli mo ni maho, lipod doon tanan. Abang albularyo doon ay mga kapilya. Sst, tuminaw mo. Pado, giduo mga po ni Father. Sayop na. Duol ta sa sakramento. Nasabtan? Tua dito ang nag-awas. Huwag sukod nga grasya sa Diyos. Magpahiling mo sa dili, pare? Uy, questionable na. Una nga, balik ta. Kinsay, balik ta sa gisugo sa Ginoo. Diba? Kung gusto ka diagnose na klaro kayo, mabayad yung kagdako. Adto ka sa espesyalista nga, doktor. Inga ang magmanto ka dito sa imong silingan nga, murag doktor, MD. Kinsa man imong silingan, MD. Sa MD, murag doktor. Inga ano, yun na sa gasa. Kuya, huwag kayo sa gasa. Talagsaon niya ang gasa. Inikakita si mong pad, mailhan ang imong sakit. Uy, tinoo dili. Maunang mga albularyo. Nga nung nahibaw mga albularyo, nga, mauna imong sakit. Precise kayo. Narin lang sa albularyo, kaya wapang may gasto. Uy, lahi na mong tinanawan ako. Masa initabo, kinsay naghatag niya gasa? Kinsay naghatag niya gahom? Ngano makaibaw man siya, usa lang katanaw niya, makaibaw na siya nga doon na kay failure sa kidney. Naibaw na siya nga nisaka ang imong sugar. Hindi ma-amaze ka? Hindot niya kay why gasto? Pero you consecrated your family to demons. Demons are real. Ang mga albularyo nang nasuko nako, kay doon naman sila'y kapilya. Paminaw mo. Doon na po sila'y devotion sa mga santos. Tibok kalibutan na nang nasuko nako. Basag di lang, gusto ko mahibaw mo sa kamatuuran. Kay kamatuuran lang may maghatag ka na to kagawasan. Kay daghan karon nang gihabak pa. Tinoo dili. Daghan karon nga doon na pa ilana, gikan sa albularyo. Uy,
Ang uban, liminister pa. Ang uban, model butler. Ano na ibang ako? Ipangwaon mo na namo ron taon-taon. Uy. Mahal gani kaayo imong lana, mahal gani kaayo imong habak, hayrang ngayawa naa sa imong habak. Uy. Dito mi sa Baez City, siyam kabuok nayawaan during consecration of senses. No? Ang usang nayawaan, itudlo atong naibag sa ila kilid. Ah! Itudlo atong bag na skilid. Ngayon yawa, Ang yawa. Akong team niya, ito dito, inquire mo ka hardlock, kay hardlock na kayong yawa, isinggit na, kay talawan, kaya mga yawaan eh. Ingon akong team, kinsay tag-iya ning bag? Wa, Joy, ni angkon. Kinsay tag-iya aning bag? Nauwaw ang tag-iya. Brad, ako Brad. Sis, pwede mangayog pagtugot. Unsay sud ani imong bag? Brad, mga lana nas albularyo, Brad. Mga habak na Brad nga naglisod pa ko pag surrender. Maude ang yawa ni tudlo sa mao nga occult objects. Ano man, tuwa yung best friend dito. Bisan kaming mga exorcist, alang sa inyong kasayuran, dili mo mihikap og habak. Nga ano? Dunay demonyo sa habak. Ibaw mo ang mga walking possess? Dekan mo kayo kung mga walking possess to sa office? Iniglabay niya, may mga mga habak din yung ipang surrender. Iniglabay niya sa habak. Ang mga nagpuyo sa habak, mubira sa iyang, kining iyang tiil. Muhanap ko siya, Kaya ang butanganan sa habak, nasa kilid. Munang di na siya mulabay dito. Ingon siya nga, Father, kinadaghan nang nagpuyo anang imong ibutangan sa mga habak. Kaya wala pa man ma-break. Wala pa ma-break ang seal and consecration sa mga habak. Example, daghan kayo. Inigkahuma naman na, iusa man nag-break. Niya ang CR, o ni ang butanganan sa habak, ang CR to mas likod. So mag-CR siya. Madugay siya CR. Kay pamirahon man siya dito sa mga espiritu sa habak. Uy, buhi ko ninyo. May gini magda siya, holy water. Mabuhian siya. Ako nang gisulti ninyo kay tinuod ni nga kamatuuran. Pila inyong habak? Ang pinakamahal nga habak so far na ni-surrender sa atoa, 50,000 pesos. Kung tanay mong tapad, tagpila na imong habak. Pagadto na magdipulog, ni-surrender tong usa ka tawo niya. Isa, Father! Ki-surrender na ko ako habak. O sa ready na ko ma-surrender, Father. Ang akong hubak. So, wa na'y labot, Brad. Yakiba mo, kina daghanan sa among kasin natin. Mabito ang daghanta karon, gano man, dili bakak ang among gisulti kaninyo. Makatapok baka yung unani kadaghan mga tao, dili. Ut pasabot, uhaw ang bagkang duot nga Katoliko sa kidaadman nga gikan sa Dios nga naa sa atong simbahan. Amen. God is good all the time. Unsa gingon sa ebanghelyo? Ningon ang ebanghelyo hindot lagi ning inyong gospel, Father. Mana ning ka, Father Jula? Hindot kaayo. Gihilugan nilaglana ang dagang masakiton og nangaayo. Andiri kay gihaplasan raman. Father, dinis maing balita, gihaplasan. Oh, gani maing balita, dini maing balita ning Biblia ha. Yabag nga balita. Kay ubang translation, nangayabag. Diri sa original, kay kinigikan man dini sa Hebrew og sa Greek. Doon naman tayo mga Bible scholars nga bisadya. Siyam kabuok. Muni ang ilang gihubad. Nasya ko sa pagbasa ni Father,
kung di man to haplas, gihilugan man. Gihilugan nilaglana. Isa may maghilog? Pari. Nya, unsa may tabo kung doon ay masakito ninyo? Di mo magpahilog. Unsa'y pagtuon nimo? Himat yun? Kaya nagtuo ta nga ang sakramento, anointing of the sick, sakramento sa hilog, pangtiwas. Tinoo dili. Ato na spader din ni sa inyo, mingon din mo sa inyong silingan, mga marites, kinsay hapit na mamatay. Tinoo dili. Kini din, diba? Nay, hilog, nay pagpasaylo sa sala, related ni siya. Sacrament of confession, mapapasta ng sa nimo. Why mahabiling sa kung imong pangandaman karong simanaha o kung pisal kong Father Dines karong simanaha akong tiltilon tanang sa nako. Diba ini? Isipon ka sa Diyos nga wala na yung sala. Uy, ato-ato na niya. Ya, pila na mong katuig way kong pisal. Ya, first communion pa man to, Father. Nga amo ra pong ikopya ang sa among katikista, Father, sa blackboard. Karon, ilagko na ta, indot kaayo na atong basahon ang Ten Commandments, the do's and don'ts, ang gidili o gitugot sa Ten Commandments. Anha ka kikita. Kadaghan din itong sala, nga wala na itong may bawi. Okay? Ay mo kumpisal na yun. Pangandami ninyo ang pagpangumpisal. Nga naman, makapabalaan na nimo, makaayo na nimo. Tanawas Padre Pio, daghan kang naayo panahon ni Padre Pio. Nga naman, dili tungod kay siya buutan. Tungod kay sa iyang sakramento, tungod sa sakramento ni Kristo. Kanun sa amata mahiusa ni Kristo, panahong mangumpisal kita. Huwag tanawa, o gidihugan nilaglana ang daghang masakiton, o nangaayo sila. Kagahapon dito misa, San Remigio kagabi. Paghuman ako dito misa o sa ka-hotel na tog. May daghan mo kayo, napuno mo na yung hotel dito. Napag-abot ako dito, katupong namuyo, nag-overnight dito. Itambong po dito sa San Remigio. May taga-malubuyok, hinduol ako. Father, oh, kaduol ni mo ganina, pero niyam di ka natog sa among hotel. Father, doon ako yung testimonya ni mo. Pag-adto ni mo malabuyok, ang ako nga tiil ng hubang. Napila naman ito ka-adlaw. Si Adlaw Father, hapit na o sa katuig. Dili ko kasuot o pantalon. Niya nag-bless man kag lana, Father. Ang lana, Father, ako rang gihaplas. Ang holy and exercise oil. Tanawa, Father, nagsuot na kong karsunis. Ingko nga, dili pinaka-importante ang healing. Basi matrap ta sa healing. Kaya maumuna yung highlight sa mga piki nga propeta. Dali ka mo, makaayo kami sa nalaing mga sakit. Dili na mao'y pinaka-importante. Maayo kag sa dili, ang importante na hiusa ka ni Kristo. Ganos ka mahiusa ni Kristo kung magpanong tangtanan muduol sa iyang sakramento. Nabunyagan ang matanan? Uy, mura magkatugon mo, no? Katugra mo, no? Kantahan ra mo na ako. Why bayad? Pahulay nga day. Takumidjara. Kung sabay gibuhat sa mga apostoles, gipapahawa nila ang daghang mga demonyo. So, sa din ang mga demonyo? Daghan. Matod pa ni Padre Pio kung makabatunlag lawas ang mga demonyo, ang adlaw di na makita. Masa to? Kung makabatunlag lawas ang mga demonyo tungod sa kadaghan nila, mangit-ngit ang kalibutan, masalipdan ang adlaw. Asay dako, adlaw, kalibutan. Uy, asay dako, adlaw, kalibutan. Ngayon pong idaran, wa ko kay Bawater, wa po ka atos adlaw. Katawhan sa Diyos, ingon anak, kadaghan ng demonyo. Ug mauni atong tun-an unya,
kung saon nato pagpalayas ang daghang demonyo nga naa sa atong palibot. Uno Pedro 5:8, ang demonyo naglibot-libot sa atong kiliran. Sama siya sa gutom nga leon, nangita og tukbonon. Gusto niya gupo ng imong adlaw aron di ka malipayon ni anang adlawa. Satan will steal your joy every day. Wala siya kag hay paita ni akong kinabuhi. Wa nay nagmahal nako. Hay. Ibiyaan ba ko sa akong mga tikuwang nako, wala na sila hunahuna. Hay. Di nakakita sa kaayuhan. Ang tawagan akong iyaan, tiya, happy birthday, tiya. I-greet akong akong iyaan kay birthday niya. Happy, happy, happy birthday, tiya. Sa birthday lagi. Pero why kwarta? Kukuyawa man ka, tiya. Ang wa may imong nakita. Wa pa kay kwarta pero nakakita ka sa wa. Nangutahan ako sa kong tiya, tiya, kinsa may makakita sa wa? So, kinsa man, Father? Ipiyong imong mata. Sa unsa imong nakita? Wa! Ang butaray makakita sa wa? Pero ikaw, tiya, di ka buta! Pero nakakita ka sa wa! Tungod kay kita, buta man. Sabi tayo kanta? Buta kita sa pagpakabana, buta kita sa luha, ugway pulos ang hayag sa atong mga mata. Kun sa kasing-kasing magpabilintang buta. Thank you. Tiya, nanginan siya. Okay, kwarta, tiya. Pero makakita ba ka? Check! Tiya, okay, kwarta. Pero makalakaw ka? Makalakaw pa din. Uptick pa kay ko. Check! Nag-grasya ni mo eh. Niya, makasulti pa ka karun. Nag-turut ng tabi ganita. Check! Makadungog pa ba ka, tiya? Check! Ingko, di nakaangay gaan og regalo tiya. Tsaka naman, matod pa ni Daniel Padilla, nasayo na ang lahat. Amen. Pero wa na to makita ang daghan kaayong espirituhanong grasya sa Diyos, panalangin sa Diyos, nga niya nato. Amen. Salamat Ginoo, makakita pa ko. Bisag 80 anyos na ko. Nya usahay kay ang ato makita ang rayuma man. Oh, gani rayuma na ko, my pai. Hay. Dili ta grateful, Lord, bisag nag-antos ko karon sa kong balatian, kini Lord akong ihalad nimo. Pain without Jesus is suffering. Unsa to? Pain without Jesus is suffering. Pain with Jesus is sacrifice. Uy. Pain with Jesus is sacrifice. Tanan na itong mga sakit. Lord, salamat niini. Uban ka na ako sa akong pag-antos. Ako niing ihalad sa akong mga kabuang sa bata pa ko. Ako niing ihalad sa akong mga apo. Kasama na ko. Liwat, way klaro. Ako nang ihalad sa kong asawa nga tagawtawan. Ako nang ihalad sa kong mga silingan nga Marites o nagkaubag si Mirasol. Nagtapad ra baron sa misa. Ako na po'y gilibak ng mga tawhana na. Offer your pain to Jesus and look at Jesus. Life is not a problem to be solved. Unsa to? Kosga. It is a mystery to believe in. It is a mystery to believe in. Sabi sa iyo pa, ang kinabuhi
dili problema nga pagasulbaron. Misteryo nga pagapuy-an. Unsa ang kinabuhi? Mister? Unsa ang kinabuhi? Dili Mr. Ong. Dili pud Mr. Lim. Dili pud Mr. Uy. Mr. Yu. Insik ang kinabuhi, dili masabtan. Nganong imo mang sabton? Sa kanta pa, ang kinabuhi makalibog. Usahay katawa, usahay luha. Ngano-ngano nga numan kaha. Wa YouTube bag ngano ra. Misteryo gani. Imo pang tugkaron, nganong ako may na cancer Lord, nga kada adlaw man ko simba. Nganong dili man ang kong silingan, nga why simba simba. Misteryo gani. Mo nang do natay misteryo sa kalipay. Nasamtan? Misteryo sa kasakit. Sa pailain. Misteryo sa kahayag. Sa pailain. Misteryo sa himaya. Tanan nga misteryo imo kagol. Kung naamos misteryos kasakit karon, ingna imong kasakit ay kagol. Ano man doon na po'y misteryo sa himaya. Amen. Inagibogan ba ka o banaron? Ay kagol. No. Ituyo na si Ginoo aron din nakamag-antos. Ay, salamat, Lord, no? Mapokus na ko sa akong mga anak. Amen? Amen. Ay, napangitaglain. Labi ng nakasalmos, pare, i-enjoy ninyo ang inyong pamilya. Amen? Amen. Kaya naman ka nang daghag kabit, it is a curse. May paminaw mo. Inikakita sa inyong bana nga palakiro kayo, kaloy eh. Pastilan. Na-curse na dyan ang akong bana. Ang sala, it is a greatest curse. Ano man na, dun na yung mga lula-lula nga palakiro. Ayaw mo pang hambog na daghan mong bayi. Kay curse na. Nasabtan? Nakakita kasi mong bana nga palakiro kayo, kaloy eh. Pagkaluoy. No? Kung di ni maghinulsol, kay dun ay santos nakakita dito sa impyerno. Ang mga tao di ay nga ang focus ang kinatao tungod sa kauwag. Paminaw mo, mabali din na igabot dito sa impyerno, ang unas ubos. Ang iyang kinatao mas labaw pa sa iyang uwa. Na karon, kisa may mo illustrate dere, no? Lalimba, ang iyang unas ubos, kay mas piborito man niya ang kinatao. Nasabtan niyo? Nawa na iyang pagka-intellectual. Ang iyang pagka-intellectual, naubos. Ang iyang kinatao, maunay iyang Diyos. Ang iyang bisong, ang iyang utin, nasbabaw. Inikuli ninyo karon, paminaw mo, suwayin ninyo tuwan. Ganang tigtanaw pornography, la! Nagsimba mo sa inyong kinatao. Tanawan ang uban. Hala, pagkahami sa paa, bay. Grabe, bay, muragsalad, bay. Anak. Tanawa, God, ang tao na himo ng paa. Wala siya mo tanaw sa kinatibukan. Tuaras paa. Kalamig sa paa. Ayaw naman pagtanawa na. Ang tanawa ninyo, ang paa sa inyong asawa. Bahala, nagluod. Tanawa na. Darling. Instead at kung mo tanaw sa lain, dili! Paaral niyo dali kung tanawon! Kaya nga naman, bisag luon, makalangit na. Mga karon, manimaos kasi mong bana, nangabit imong bana, kini, mangabit sag ko, aluoy mong duha, magkita mo sa impyerno ng gituan. Naasad imo diri. Magkita mo sa kabit niya, magkita mo, mag-reunion mo dito. Ya ganahan mo dito. Nga magtuwad po. Biyai inyong kabit. Amen! Amen! Lahi na mamagtinanawa na mo. Ang akong kusinira na suko sa kabit siyang bana. Ako siyang ipamata na, Nay, magubat naman siguro ng Pilipinas o China. Usaon na to pag-ilog sa West Philippine Sea, Nay. Dingon si Nanay Albina, ato ipada ang kabit sa kong bana, pati.
Ya masulbad na ang atong pag-ilog sa teritoryo nanay. Yes, Father. Nailog gani niya ang akong bana. Samot na ang West Philippine Sea. Sunaabon sa inindot nga huna-huna no. Mo nang panawagan sa tanang mga kabit nga ni adin ni karon. Atong pasakyon sa light shipping. Ipahatod na to sa West Philippine Sea. Ay, no. Mailog lagi na. Wapay mga mga matay. Ang kuyaw po makadetect ang China. Ang mga kapit po sa China. Liga po na to mailog ang West Philippine Sea. Pinakahuna-huna po ang China. Yatiray pa ang mga kapit sa Pilipinas. Dita palubig. Ato pong ipada ang atong mga kapit. Liga po magsulbat. Ibalik na, tanan na itong mga sa atong hinusulan. Pagkaanindot kung magkahiusa ang tibok pamilya. Si nanay, si lolo, si lola. Diba nini ha? Makonsecrate ang inyong pamilya. It will sanctify your whole family. Amen? Nung wala ganun mo magkahiusa sa iyong banay. Wala na. Away. Amen? Balihang away. Usay mabasa. Kusga. Yawa lagi. Wa mo giyawaan. Pero na-influence mo sa yawa. Nang sa ibuhato na to. Consecrate yourself to God. Be united to Jesus. Ganun sa amata may united ni Kristo kung tangtangon inyong habak. Nasabtan? Yung mahal mo kini Father ng palgiyar ba kung kabaw ani? O sa kaalbularyo, isurrender sa tua, maglisod siya glakaw, dili sila kadit, pila na siya katuig di mo gawas sa iya kwarto. Adi mo gawas sila balay. Naara siya kanunay sa balay. Nasakit na siya, niduo lang po siya kaalbularyo, niniadto siya sa office, ako siyang inan, aminaw siya sa talk, be united to Jesus. Kano sa aman? Hinusuli ang imong pagkamanamban. It is a curse. Hinusuli na tatay. Pangumpisal sa pari sa Diyos. O na mayunayta, mapasaylo imong sa, niya isipo na kas ginoong awalay sala, idibalaan na ka. O niya i-renounce, deliverance na to ang imong pagkamanamban tatay. Ibaw mo? Niya itong adlawa, giagak siya. Paghuman sa paghiusa niya ni Kristo, pinaagi sa sakramento, pinaagi sa deliverance, si lulo, iyang gibiyaan ang nag-agak niya. Tana, manglakaw na ta, pertinggaan na nako lawas, mabiyaan tag Siris. Ni Siris naglakaw. Ogningon si tatay, karon naglakaw-lakaw na siya gawas sa ilabalay. Humingon siya, Sus, kung nasayod lang ko ni ining kamatuurana, sukad pa sa sinungdan, dili unta mabaligya ang akong kabaw. Nahali, ang tanang halin, nahurot na, wapamaayo akong sakit. Eh kung di, duo lang ko ni Kristo, dugay na unta ko niyang giay. Amen? Nalipay ba mo karong gabi una? Gabi ina ba? Nasayos naman dahi. So, break lang ta, human sa misa, na 30 minutes, sugod na ta, pagpadayag sa kamatuuran. Amen? Labaw pa mo sa nakadaog og luto, karong gabi una. Amen? God is good! All the time! Una nga, blessed kayo ang Archdiocese sa Cebu. Yan naman, kipalibutan tag daghan kayong kaparian. Itong papaka na itong mga kaparian. Tanang kaparian in persona, Kriste. Sakto na sa'yo. Father, palahubog mo ito kong pare. Palakiro mo ito kong pare. Doon naman ito ismiringhay o ismiringhoy. In persona, Kriste siya. Bisan pag di siya perfect. Nasabtan? Ayaw mo pagpilig pare. Na naman,
tanang gi-administer nga sacrament sa pari valid ang ni-operate ni ana si Kristo gayon. Amen. Pananglitan pari kung away klaro mag-misa ko nya mag-misa pud si Padre Pio. Kinsa may pinakabalaan nga misa? Tubag. Wa koy klarong pagkapari, wa koy ayong pagkapari nya si Padre Pio nag-misa pod. Kinsa'y pinakabalaan nga misa? Kapadre Pio? Equal ra ang tanan. Nga no? Dili si Padre Pio ang nagtukod sa sakramento. Ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Amen? Munang balik ta sa simbahan, ang pagkikiusa sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo, may pakikiusa sa tibuok Kristo. Tanawa ang mga piki nga simbahan karon, mingon sila, dawata si Kristo nga personal na manluluwas. Enough na nga manluwas na. Bakak na. Dawato ni mong ulo, wa ni mo dawatang lawas. Di ba? Si Kristo ang ulo sa simbahan, ang iglesia, ang simbahan may ang lawas. Nga gibuwag na nila si Kristo. Nahimo nang manananggal si Kristo. Pero kung mabalik mo katoliko, gidawat na to ang ulo nga mo si Kristo, labaw nang gidawat na to ang iyang lawas. Murag Nescafe, 3-in-1. Kung matumuslain, ulo ra inyong gidawat. Murag mong naglitsog ulos, baboy. Asa mang lawas ini. Anong ulo raman eh? Di ni kumplito. Pero ang katoliko, kumplito kaayo. Amen. Una nga, kung magpabilin ta sa pagtuon, sa pagtulunan sa simbahan, o ang pagtulunan sa simbahan, kanunay atong iyawit. Di ba ini, tanang mga grasya sa Diyos, tanang mga panalangin sa Diyos, nga way sukod, ma-enjoy nimo dinhi ni ining kinabuhiya. Ready na mo? Huwag mo unay atong highlight unyang human sa misa. Amen?